Maayong gabi mga igsoon, labi na sa atong mga kaigsuonan nga nasa ilang tagsa-tagsa nga dapit nga kanunay nga nagapaminaw ani nga channel sa social media. Dalay ko ng Dios. Nadite kanta karon. Kani siya nga kanta is naging dito nga dili kay baylo ang tanan diha sa Lord God. Ang imong presensya sa mga butang ni ining kalibutan. Ikaw ang ikinahanglan ko, wanay lain pa Ginoo, sa matag adlaw gihandom ka. Puyo ning dughan ko, ikaw ang akong dalang panan. Ligom nga akong kasandigan, sa matag adlaw handom ka. Namupuyo ning dughan ko, dili ko ibayluang presensya mo, Hesus, sa mga butang ning kalibutan. Kayang mga butang lumalabay lamang, apan ang presensya mo huwag katapusan. Ikaw ang akong dalang ligon nga akong kasandigan, sa matag adlaw gihandom ka. Namupuyo ning dughan ko, dili ko ibayluang presensya mo, Hesus, sa mga butang ning kalibutan. Kayang mga butang lumalabay lamang, apan ang presensya mo huwag katapusan. Dili ko ibayluang presensya mo, Hesus, sa mga butang ning kalibutan. Kayang mga butang lumalabay lamang, apan ang presensya mo huwag katapusan. Dili ko ibayluang presensya mo, Hesus, sa mga butang ning kalibutan. Kayang mga butang lumalabay lamang, apan ang presensya mo huwag katapusan.
apan ang presensya mo way katapusan. Mga alagad sa Ginoo, ang Fivefold Ministry, salamat sa Ginoo. Hallelujah, mga bishop sa PECMA, sa Villanueva, may nanguluhan sa atong amigo nga bishop, si Bishop Rini Lemet, no? Salamat sa Ginoo. Bisan pa din sa Bukidnon, mga igsoon ng Bima Association sa mga pastors, for about Jesus Reigns, no? Karon, salamat sa Ginoo, pinanguluhan ni Pastora Mary Jane, salamat sa Ginoo diya sa Bukidnon karon. Salamat sa Ginoo sa mga kaigsunon sa mga igsoon sa Ramal. Salamat sa Ginoo, aduna tay gitawag nga tulo ka adlaw, no? Tulo ka adlaw nga matud pa nga conference dito sa Hingoog. Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo ni ana nga another nga okasyon. Ug salamat po sa Ginoo sa tanan nga naga-support sa programa sa mga pagampo. O bisan tanan mga overseas workers sa Hawaii, sa Manghod South, o sa mga kaigsunan sa Manila o sa dinhi nga dapit. Bisan pa sa akong amigo nga si Mr. Jag. No, ang Jag Commercial, salamat sa Ginoo nga palambuon ta sa Ginoo, pasuwagon ta sa Ginoo, o panalanginan ta sa Ginoo ato ginantuan nga na ibubo gyud sa Ginoo ang iyang panalangin, basta kay at least naalang gyud ta sa iyang kabubuton. So 91st Psalms Call of Ministries sa tanang graduates, salamat sa Ginoo sa inyong support, no? Kay katag man ta karon matud pa nga natas Bukidnon, natas sa Misamis Oriental, nasa Luzon, Visayas, Mindanao, salamat sa Ginoo sa Liti. Salamat sa Ginoo. Hallelujah. So dalaygon ang Ginoo mga igsoon sa matag usa kanato, dalaygon ang Ginoo. So now dinhi ato karon nga pagahisgutan kining mahitungod mga igsoon sa gingon ni Jesus, no, nga ang atong milabay nga Sabado atong gisgutan, atong milabay nga kuan semana di ay, atong gisgutan nga gipili ka para nga mag-alaga o mag-atiman or mga lagad sa imong silingan or sa ubang tao, no? Karon atong tun-an mga igsoon nga gipili ka para mahimo kang maayo nga tao. Para mahimo kang maayo ka nga tao. Maayo ka nga tao, no? So, unsaon ka ni mga igsoon nga mahimutang maayo permi, no? So mo ni ato karon nga tun-an o matud pa dinhi mga igsoon atong basahon sa Lucas kapitulo 10 versikulo 30, no? Nagaingon dinhi kaniya si Jesus mitubag nga nagingon may usa ka tawo nga naglugsong siya gikan sa Jerusalem paingon sa Jericho, nahulog ngadto sa mga kamot sa mga tulisan ug siya ilang gihubuan o gibunalan ug unya na mahawa sila nga nagbiya kaniya nga himalatyon. Og nahitabo nga niadtong dala na dihay naglugsong nga usa ka saserdote ug sa iyang pagkakita kaniya siya dito moagi sa pikas. Og ingon man usab usa ka Levita sa paghiabot niya sa maong dapit og nakakita kaniya dito siya moagi sa pikas. Apan ang usa ka Samarianhon nga nagbaktas siya nahiabot dito kaniya og sa iyang pagkakita kaniya siya giabot og kaluoy. Og miduol kaniya og iyang gibugkusan ang iyang mga samad og patuluan na kinig lana og bino unya iyang gipasakay sa iyang kabayanan og gidala siya sa balay nga abutanan og iyang giatiman siya. Sa pagkasunod nga adlaw siya mikuhag 2 ka denaryo og iyang gihatag kini sa tag-iya sa abutanan og miingon kaniya atimana siya og kung makagasto kapag labaw niini bayran ko ra ikaw unya inigbalik ko dinhi. Karon sa imong paghuna-huna hain man niining tulo ang nagpakita nga silingan sa tawo nga nahulog ngadto sa mga kamot sa tulisan.
Okay? Now, ang tema nato mga igsoon dinhi gipili para mahimong maayo sa ato nga mga silingan. No? Sa atong kapwa, pinili upang maging mabuti sa kapwa. Mag-pray tam. Father God, thank you Lord sa message karon. Thank you Lord nga tagaan mo kami hunahuna nga madinawatanon kasing mapuyon sa imong mensahe. Nagampo ko Dios, Lord God, I pray po mo revelation sa imong word karon. Ako nagampo nga bisag asa man kini mo abot sa tibok globe. Ginoo, Lord, thank you nga naidihog. O Dios, Lord God, imong mensahe og naay milagro nga imong pagabuhaton sa matag usa. Dalaygon ka sa ngalan ni Jesus. Amen. Now, mahirap po bang maging mabuti sa kapwa? Muna siya sa Tagalog nga pangutana. Lisod ba mga igsoon nga mahimo kang maayo sa imong silingan o sa imong kining matod pa isig katawo? Lisod ba? No, sa kana siya kapangutana mga igsoon no nga nagapabiling pangutana sa pagkakaron. Ang tubag yun niya na mga igsoon for me sa ako lang kinabuhi no sa ako lang lisod gyud. Nung sa ako lang mga igsoon nga personal nga pagkinabuhi lisod gyud. Ngano man tungod kay pwede man ko nga mo pasaylo sa tao nga nakasala kanako pero limitado ang akong pasaylo. Posible nga doon nalay isa, duwa, tulo mga igsoon. Ang akong tabang mga igsoon pwede nga tabangan ta kakaron og sunod ora bag limitado ang atong tabang dili permi mga igsoon. Lahi gyud ang Dios mga igsoon kay gibuhos gyud niya ang iya gyud nga pagka kining pagwans mutabang gyud mga igsoon. Ang ato is limitado, may kondisyon. May condition sa marriage seminar namo permi nako gipaabot mga igsoon sa marriage seminar no alang sa mga asawa ug sa mga bana no dili 50-50 proposition dapat mahatag nato sa ato nga partner dili lang kay 50 ako 50 sa bana 50 sa asawa dayon mangita dayon ang asawa nga wala na kay nahimo wala na kay nabuhat kay mo 50% wa nimo nahimo mag-start dayon og kanang kwenta no dayon ang bana mo kwenta na po dayon ang gatos asawa wala na kay nahimo si mo 50% so unsa may resulta ni ana mga igsoon kung 50% nga proposition nga imong gihatag ikaw bana ngadto si imong asawa ikaw asawa ngadto si imong bana unsa may mahitabo ni ana bungkag mga igsoon no ngano man tungod kay isig iya raman mo og kanang pangita sa mga 50% no isig iya ra mo wala na kay nahimo wala kay nabuhat bisan imong asawa mga igsoon gilantan wala na kay nahimo warag imo gyapon sa kwintahan bisag gilantan bisag naay gibati sa lawas no dili dapat ingana no dapat mga igsoon bisag moingon ta nga 90% ang sabana 10% lang sa asawa wala gyapon na gyapon away ana mga igsoon na gyapon lalis ana mga igsoon ngano man tungod kay naa pa may 10%. Now, pila man di ay pastor, pila man di ay bishop, ang dapat natong i-propose ngadto sa atong partner 100%. 100% dapat ang i-propose nimo ngadto sa imong partner. Nga naman kay wala man ka kanang ang whole 100% nga imong gihatag ngadto sa imong partner, di na ka mangita. Kay 100% naman. Makahimo man imong partner o dili mga igsoon, no? Dili na ka mangita, di na ka magkwenta, kay 100% na ang imong gi-release. No, imong gi-release. Ambot pasabot preparado na ka sa tanang sitwasyon. Unsay may tabo mga igsoon sa imong kinabuhi, sa inyong kinabuhi, no? Kung imong bana nagkasakit, wala kay bagulbol. Kay nga naman 100% na ang imong gipakita nga proposition sa imong gugma ngadto sa imong bana o ang bana nagkasakit, ang asawa nagkasakit. Ano? Walay bagulbol. Malipayon ka nga moatiman og mobuhat sa imong katungdanan because 100% mga igsoon. Now kini mga igsoon karon may kondisyon. Nay kondisyon kini nga gitawag mga igsoon nga giluwas ta sa Ginoo para nga mahimo tang maayo sa atong isig katawo. Ang sample ani ang kaning kuan. Ang sample ani mao ang Good Samaritan. No? Mani sample mga igsoon nga dili gyud sa tulo ka tawo mga igsoon duha gyud ang niksipyat
Duha gyud ang wala nakahimo. Duha sila mga igsoon. Isa ra gyud. Unya ang dapat unta ang mutabang ani kay ang biktima mga igsoon. Ang biktima is pareha sila. For example, igsoon ra nila, no? Pari igsoon ra tong biktima ngano man tungod kay usato siya ka membro sa ilang simbahan. No, ang biktima membro sa ilang simbahan. Then ang ikaduha mga igsoon, mo gihapon kay ngano man taga pulpito sila, ang pari o ang lebita taga pulpit na kay mga choir na sila mga igsoon, mga tag-asnag mga katungdanan diya sa simbahan. Din katong ultimo nga membro mga igsoon nila, instead nga ilang tabangan siguro naamang daghang rason mga igsoon nga nganong wala man ka nakatabang atong panahon na ay schedule na mong na ako, busy kaayo, kailangan nako atinan kini mo ni akong atinan. So tungod sa kabisi, tungod sa mga schedule mga igsoon mo nang ay sorry na lang kayo di sana ako katabangan na. Hallelujah. So sometimes ingana man gid na ang sitwasyon. Kami mga igsoon sa una at aduna may kitawag mga igsoon nga summer camp, no? Family camp. Nagtry mi og request sa mga alagad nga gipang bless na sa Ginoo. Tungod kay nagplano mi nga adunay 3 days nga family camp. So gitawag siya og solicitation siguro, no? Nagdool mi og mga alagad pod nga nakita namong gi-bless. Then ang uban mga alagad mga igsoon agin mi atubanga. Og naamay nagatubang sa amo pero giingnan pud mi nga kamo may nag-program ana. Kamoy mo gasto ana. You know? So samara na mga igsoon nga kung unsa inyong bisyo, gastuin ninyo. You know? So ingana. So nagyapon negatibo nga madunggan nato kung lain tao gyud ang atong duulan. So ingana gyud kasagara ang ato kagkadunggan nga naman tungod kay normal man na kay mo ingon man kining gitawag og makasarili bitaw. Makasarili nga spirit mga igsoon. Gani mga organisasyon karon bisan mga pariha mo doktrina pagtulunan pariha mo pero magtapad pagyud ang simbahan nga tukoron. Orag sig iya na lang mga igsoon og kana bitaw pakita nga kinsa ang karapat dapat, no? Dili dapat ingana unta mga igsoon nga naa na unta Christian diha nga simbahan nga simbahan mo na tabangan. Ang uban mga igsoon pagpuyo nila diha ana nga lugar, ang ilang gibuhat mga igsoon naanay simbahan pareha sila pagtuo, pareha sila nga kanang si Jesus mo ilang Ginoo pero ang nahitabo mga igsoon pag tungod kay lahi ang pangalan sa iyang simbahan unya lisod siya mosulod anak nga simbahan kay ngano man dili man niya parehag ngalan so magtukod pod siya laing simbahan bisag duol na kaayo mga igsoon magtukod lang gyapon simbahan naa naman untay simbahan nganong magtukod pa man kag lain diha or kaning matud pa building diha tabangin na lang kana ang naa sa duol ngano man tungod kay naa ka diha gibutang mga igsoon, no? So sometimes ingana ang atong nakita sa atong kalibutan karon, no? Nga competition. Bisan pa nga dapat unta nga makita gani nato wow, salamat sa Ginoo kay naay simbahan ni brother diha. Salamat sa Ginoo. So suportaran nato na. Dili kay magtukod kag lain nimong simbahan. Ayaw pagtukod og laing simbahan. Suportarin na lang kanang trabaho. Ano? Magpakita pa ka nga kining matod pa nga morning among simbahan, morning accomplishment sa among simbahan, dili man na pagpasikat igsoon. Dili na siya. Ang atong pagpangalagad si Ginoo karon tan-awon nato ni ang pari unsay nahitabo sa libita mga igsoon. Gitabangan ba nila wala? Bisan pag-ila pa nga kaoban sa simbahan, naay mga grupo karon sa mga kining simbahan mga igsoon nga way pakialam kung unsay mahitabo nimo. Tinod na. Mga churches karon naay nga walay pakialam. Pag ma-hospital ang ilang membro suluha. Gastuin na. Oo, naay mga kuan na unsa may ang kining matud pa nga unsa may gustong ipaabot sa usa ka grupo nga sama ana. Di ba? Si Jesus nagtudlo sa ato nga
kini bitong tagaan nato prioridad nga mahimo kang maayo. Mahimo kang maayo sa imong silingan. You know? Sometimes sa ato, siya di man parihan ato og pagtuo, di ta na tabangan. Pero ting si piyata na siya mga igsoon. Kini gani nakita nato dinhi mga igsoon is pariha gid sila og simbahan. Pariha gid sila pagtuo, pariha gid sila og kahimtang. Hudiyo sila tanan, pero ang nagtabang mga igsoon mao ang kining gitawag og Samarianhon nga wala gani labot. Pero makita nato mga igsoon nga ang Samarianhon murag gi-reject sa pamilya sa mga Hudiyo, pero kini sila sakop rag mangyapon ni sila sa mga Hudiyo, pero pinaka kuan ora bag gina-reject ora bag kining pobre ra ni ang mga Hudiyo is dato din pobre ra ni ang mga Samarianon, pero kalambigit ra gihapon. So nakita nato nga gina-reject na, ginadaot na ang Samarianhon, pero ang Samarianhon mao pag yun nitabang sa nagdaot kaniya. Magkuan kayo, no? Matod pa kung atong sabton pag maayo sa, ang taong inyong gidaot, maupay nagtabang ninyo. Di ba? Usa ka na siya, kadako kaayo nga istorya. Igsoon. Katong tao nga gina-reject ninyo sa inyong balay, gipapahawa ninyo sa inyong balay, bahala nag-unsay mahitabo niya sa kadalanan sa diha nga niabot ang panahon nga nabiktima ang usa sa inyong pamilya, siya pagyud ang nitabang, wala nagdumot, wala magtinir og kaligot-got sulod sa iyang kasing-kasing, kundi iyang gitabangan. Mao kana ang gusto sa Ginoo mga igsoon nga gitawag ta para mahimutang maayo sa atong silingan. Amen. Sama sa usa ka Samarianhon. Og mahimo dayon tang good Samaritan. Amen. So salamat sa Ginoo mga igsoon, no? Ang oras nato is paspas kaayo, so ako lang giawhag ang matag usa nga kadtong wala pa nakadawat kay Jesus nga Ginoo og manluluwas sa inyong mga kinabuhi na dawata sa Jesus nga Ginoo og manluluwas din ato pud dayon i-apply katong mensahe karon nga kanang gitawag ka sa Ginoo, no? Biyain na imo bisyo, biyain na imong kana di ang asa ka nalambigit mga igsoon kung wala ka sa saktong pagtulunan karon, dinhi ka karon sa saktong pagtulunan, then i-apply nato ang unsay dapat natong i-apply. Kung ang mensahe karon nag-ingon nga tabangi ang biktima, tabangi ang biktima, ayaw labi kundi tabangi kay mao kana mismo si kining Samarianhon, mao kana ang Ginoo mismo nga si Jesus nga walay pakialam kung kinsa kaon sa kadautan ang imong nahimo, pero andam siya sa pagluwas nato. Amen. So, let's pray. Sabat sa akong pagampo, amahan nga Dios, salamat kaayo ning dapit sa kagabion, o salamat kaayo sa imo o Dios mensahe karon nga among nadunggan, og salamat nga imo ko o Dios gipasaylo. Ako karon nagapangayo og pasaylo sa tanan nako nga mga kalapasan gikan sa hunahuna og sa pulong og sa buhat Ginoo. Ako karon gisugid sa akong baba nga ikaw gayud Ginoo, mituo ako nga ikaw gayud nabanhaw gikas mga minatay. Roma 10:9 mao kana ang ginaingon Ginoo. Busa salamat kaayo Ginoo nga imo ang among pangalan karon imong isulat sa libros kinabuhi ug imo kami karon dadon o Dios, Lord God, ug giyahan o Dios sa among pagpangalagad. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amin. Ang tanan pud nga nagkasakit, nagkabalatian, ayaw duha-duha iigsoon, ayaw kahadlok sa mga sakit, sa mga balatian, tanan mangyapon ta nga mo mga matay, no? Tanan mangyapon ta ana nga kaan, pero kining kung naman kay gibati and then nakay pagtuo nga gusto pa kang mga ayo, ala sige kapitaan nga pagampo mga igsoon kay atong i-review kanang imong sakit. Wala man ko kabalo kung unsay imong gibati karon, pero ako nagaampo general na lang gikan sa Alimpulo pa isla palapa sa tuohi mga igsoon nga ang kayuhan imong mabatunan bisan pagsakit pa na nga kamatay mga igsoon. Pag once ang Ginoo may milagro, maayo ka sa tuohi. So magampo ta, amahan nga Dios, salamat kaayo ning dapit sa kagabion. Ako nagaampo sa tanan Ginoo nga naay sakit,
naaman sila sa ospital ug sa ilang panimalay. Nagaampo ko nga imo karon sila hikapon ug imo karon sila milagruhan sa gamhanan ngalan ni Kristo Jesus. In Jesus name, nga ang tanang nagkasakit according sa imong pulong, nagsaad ka Ginoo nga imo nang giayo ang tanang masakiton. O Dios, kay pinaagi sa imong mga labod kami naayo sa 1 Peter 2:24. So Lord, I pray for releasing this blessing of healing right now in Jesus name. In Jesus now, receive your healing. Unsay imong sakit, unsay imong balatian, cancer man, breast cancer, o unsa klase nga mga sakit balatian sa imong lawas, gikan sa imong limpulo pa isla palapa, giayo ka na sa Dios sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus, Lord, salamat nga matagamta, mabati, ma-feel gyud sa tanan Ginoo nga naampuan karon nga naagyoy milagro ni abot sa ilang lawas karon. Dalaygon ka sa ngalan ni Jesus. Amen. Ug amen. Praise the Lord. Maayong gabi sa tanan. Dalaygon ang Ginoo.